Sahag na ang gitawag o kalamay ka-3. Sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an, bisan no kabus apan malipayon. Gabi ka mo tiog pawang among pagkaon, ginamo sa sin o suka among sudanon. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dabita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Ika sa tubungon, siling ka demo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabeng paningkamot sa panginabuhian. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ka nagpuyong dabita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Kung moadto ka kay manitabo forever, pagkaswerte ka kay buotan o gwapa ang mga dalaga. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikyan ako sa barangay Balili, sa bukid nga punatauhan, nga sakop sa lungsod sa na ang gitawag o kalamay country. Sa sityong Kapawan nga akong gipuy at bisan o kabusapan malipayon. Gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling katemo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista.
sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan. Nasa koob sa lungsod sa Hagnang, gitawag og kalamay kulturi. Sa sikiro, kapawan na akong gipuy-an. Isanog kapusapan, malibayon, kapi kamote, upaw ang among pagkaon. Ginamo sa sin, usuga among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kaya kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung enero na mo pauli, kay di mo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo o subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuas ang kapasakan o kaumahan. Grabing paning kamot sa panginabuhian. Palili, palili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay mangita o syuta, makaswerte ka kay buotan. Gwapa ang mga dalaga. Sa Hagnang, ang gitawag o kalamay ka-3. Sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an. Bisan o kabos apan malipayon. Gabi kamote o pawang among pagkaon. Ginamo sa sin o suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gika sa tubungon, siling kademo og suguan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabeng paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka na puyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay mangita o forever. Pagkaswerte ka kay buotan. Ugwapa ang mga dalaga. Amo kang gipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ta nagpuyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ta nagpuyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista.
uspo-an nga sakop sa lungsod sa Agna ang gitawag og Kalamay Country. Sa sityo Kapawan nga akong gipuy-an bisan ug kabusapan malipayon gabi kamote upaw ang among pagkaon kinamos asin ug suka among suanon balili amo kang gipipasigarbo kay diha kanimo kami na imong tawo bisan asanta na puyong gapita. Kung Enero na mo pa uli, kay bibo ang pista. Gikan sa tupungon, siling kademo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasatan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, amo kang gipipasigarbo kay diha kanimo kami na himong tawo bisan asata naguyong dapita. Kung Enero na mo pa uli kay bibo ang pista. Sigarbo kay diha kanimo kami nahimong tawo bisan asa ta naguyong dapita. Kung Enero na mo pa uli kay bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan, nasakop sa lungsod sa Hagnang, gitawag og Kalamay Country. Sa Sikiro, Kapawan na akong gipuy-an, bisan og kabusapan malipayon, kapi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos sa sit ug suka among sudanon. Balili, amo kang gipasigarbo kay diha kanimo kami nahimong tawo bisan asa tanang puyong dapita. Kung Enero na mo pa uli kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, amo kang gipasigarbo kay diha kanimo kami nahimong tawo bisan asa tanang puyong dapita. Kung Enero na mo pa uli kay bibo ang pista. Amo kang gipasigarbo kay diha kanimo kami nahimong tawo bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pa uli kay bibo ang pista. Balili, amo kang gipasigarbo kay diha kanimo kami nahimong tawo
mangita o syuta. Pagkaswerte ka kay buotan, gwapa ang mga dalaga. Sahag na ang gitawag o kalamay ka-3. Sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an, bisan no kabus apan malipayon. Gabi ka mo tiog ang among pagkaon, ginamo sa sin o suka among sudanon. Balili, balili, among kang ipasigarbo. Kay iha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Ika sa tubungon, siling ka demo og suguan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasa kano kaumahan. Grabeng paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ka nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay dihatan nimo kami nahimong tawo. Kung mo ato ka kay manitao forever. Pagkaswerte ka kay buotan, o gwapa ang mga dalaga. Amo kang gipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikyan ako sa barangay Balili, sa bukid nga Punatawan, nga sakop sa lungsod sa Agna. Ang gitawag o kalamay country. Kapawan nga akong gipuy at bisan o kabusapan malipayon. Gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili, balili, amo kang gipipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, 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 amo kang gipipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Garbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo.
sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan. Nasa koob sa lungsod sa Hagnam, gitawag og Kalamay Katuri. Sa Sikiro, kapawan na akong gipuy-an, Isano, Kapusapan, Malipayon, Gabi kamote, upaw ang among pagkaon. Ginamo sa sit, usuka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kaya kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo o supuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasa kanukaumahan. Grabing paning kamot sa panginabuhian. Palili, palili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay mangita o syuta, pakaswerte ka kay buotan. Gwapa ang mga dalaga. Na ang gitawag og Kalamay Katuri. Sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an. Bisan no kabus apan malipayon. Gabi kamote og pawang among pagkaon. Ginamo sa sin og suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo og subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasa kanukaumahan. Grabeng paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong napita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay manita o forever. Pagkaswerte ka kay buotan. O gwapa ang mga dalaga. Ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ta nagpuyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ta nagpuyong dapita. Kung enero na mo pauli, kay bibo ang pista.
Diyan ako sa barangay Balili, sa bukid nga punatawan, nga sakop sa lungsod sa Agna, ang gitawag o Kalamay Country. Sa sityong Kapawan nga akong gipuy at bisan o kabusakan malipayong gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili, balili, amo kang gipipasigarbo, kay diha kanhimong kami nahimong tawo. Bisan asata na tuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug subuan, halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, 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 amo kang gipipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata naguyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Garbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata naguyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan, nasakop sa lungsod sa Hagnam, gitawag o Kalamay Country. Sa Sikiro, Kapawan na akong gipuian, Isano, Kabusakan, Malibayon, Kapi, Kamote, upaw ang among pagkaon, ginamos asin o suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo, kaya kanimo kami nahimong tao. Bisan asang tanang puyong napita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug subuan, halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang gipasigarbo,
Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Kung moadto ka kay mangita ug syuta, makaswerte ka kay buotan, gwapa ang mga dalaga. Sahag na ang gitawag o kalamay kagri. Sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an, bisan no kabus apan malipayon. Gabi ka mo di og bawang among pagkaon, ginamo sa sin og suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling ka demo og subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabeng paningkamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ka nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Kung moadto ka kay manita mo forever. Pagkaswerte ka kay buotan, ug gwapa ang mga dalaga. Amo kang gipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang gipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikyan ako sa barangay Balili, sa bukid nga pumatauhan, nga sakop sa lungsod sa Agna, ang gitawag o kalamay country. Akong gipuy at bisan kabus sa panmalipayon. Gabi kamote, upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili, balili, amo kang gipipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan sa tupungon, siling kademo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, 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 amo kang gipipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili, balili, amo kang gipasigarbo.
mo kami nahimong tao. Bisan asa tanag ko yung dapita. Kung Enero na mo pa uli, kay Bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid na akong natawan. Nasa kob sa lungsod sa Hagnam, gitawag ang kalamay katuri. Sa Sikiro, kapawan na akong gipuian. Bisano kapusapan malibayon, kapika mote upaw ang among pagkaon. Ginamo sa sin, usuka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kaya kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong napita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo o supuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kapasakan o kaumahan. Grabing paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Amo kang ipasigarbo. Kay diha kanino kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanino kami nahimong tao. Kung moadto ka kay mangita o syuta, pagkaswerte ka kay buotan. Gwapa ang mga dalaga. Sa Hagna, ang gitawag o kalamay kagri. Sa sityo, sa kapawan na akong gipuian. Bisan o kabus apan malipayon. Gabi ka mo tiog pawang among pagkaon. Ginamo sa sin o suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanag puyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Gika sa tubungon, siling kademo og suguan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabing paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay manita o forever. Pagkaswerte ka kay buotan o gwapa ang mga dalaga.
Bisan asata na puyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay di agani mo kami nahimong tawo. Bisan asata na puyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Gikan ako sa barangay Balili, sa bukid nga punatawan, nga sakop sa lungsod sa Agna, ang gitawag o Kalamay Country. Sa sityong Kapawan nga akong gipuy-an, bisan ug kabusapan malipayon, gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among subanon. Balili, balili, amo kang gipipasigarbo, kay diha kanimong kami na imong tawo. Bisan asata ng tuyong gapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, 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 amo kang gipipasigarbo, kay diha kanimo kami na himong tawo. Bisan asata naguyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Garbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata naguyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan, nasakop sa lungsod sa Hagnang, gitawag ang Kalamay Country. Sa Sikiro, Kapawan na akong gipuy-an, bisan og kabusapan malipayon, gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos sa sit ug suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asang tanang puyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo ug supuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli kay Bibo ang pista.
kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ka nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kibibo ang pista. Balili, amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Kung moadto ka kay mangita ug syuta, makaswerte ka kay buotan, gwapa ang mga dalaga. Na ang gitawag o kalamay kagri, sa sityo sa kapawan na akong gipuy-an, bisan o kabos apan malipayon, gabi ka mo di og pawang among pagkaon, ginamos asin o suka among suganon. Balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling ka demo ug subuan, halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasa kanu kaumahan, grabeng paningkamot sa panginabuhian. Balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ka nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, amo kang ipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Kung moadto ka kay manita o forever, pagkaswerte ka kay buotan, ug gwapa ang mga dalaga. Amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Balili, amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan ako sa barangay Balili, sa bukid nga punatauhan, nga sakop sa lungsod sa Agna, ang gitawag o kalamay country. Kapawan nga akong gipuy at bisan o kabusapan, malipayon gabi kamote, upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili, amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli, kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling ka demo ug subuan, halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan, grabing paningkamot sa panginabuhian. Balili, amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo
Bisan asata nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pa uli, kay Bibo ang pista. Balili amo kang gipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanong yung dapita. Kung Enero na mo pa uli, kay Bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan, nasakop sa lungsod sa Hagnam. Gitawag ko kalamay kagturi, sa Sikiro kapawan na akong gipuian. Bisan og kapusapan malidayon, kapikamote upaw ang among pagkaon. Ginamo sa sin, usuka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kadiha kanimo kami nahimong tao. Bisan asang tanang puyong napita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo o supuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabing paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa tanang puyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Kung moadto ka kay mangita ug syuta, makaswerte ka kay buotan. Gwapa ang mga dalaga. Ang gitawag o kalamay kagri, sa sityo sa kapawan na akong gipuian. Bisan o kabus apan malipayon, gabi ka mo diog pawang among pagkaon. Ginamo sa sin o suka among sudanon. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Gikan sa tubungon, siling kademo og subuan. Halos wala kay makitan sa kadalanan. Kay tuwa sa kabasakan o kaumahan. Grabeng paning kamot sa panginabuhian. Balili, balili, amo kang ipasigarbo. Kay diha kanimo kami nahimong tao. Bisan asa ka nagpuyong dapita. Kung Enero na mo pauli, kay Bibo ang pista. Balili, balili, amo kang ipasigarbo.
kay buotan ug gwapa ang mga dalaga. Balili amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan ako sa barangay Balili, sa bukid nga punatauhan, nga sakop sa lungsod sa Agna, ang gitawag o Kalamay Country. Sa sityong Kapawan nga akong gipuy at bisan kapusapan malipayong gabi kamote upaw ang among pagkaon, ginamos asin ug suka among suanon. Balili amo kang gipipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Gikan sa tubungon siling kademo ug subuan, halos wala kay makitan sa kadalanan, kay tuwa sa kabasakan ug kaumahan. Grabing paningkamon sa panginabuhian. Balili amo kang gipipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asata nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Balili amo kang gipasigarbo, kay diha kanimo kami nahimong tawo. Bisan asa ta nagpuyong dapita, kung Enero na mo pauli kay bibo ang pista. Sa barangay Balili, sa bukid nga akong natawan, nasakop sa lungsod sa Hagnam, gitawag og Kalamay Country. Sa Sikiro, Kapawan na akong gipuy-an, bisan og kapusapan malipayon, kapi kamote o